The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 37 verse 4, Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. Job 33:26, He shall pray to God, and he will delight in him. He shall see his face with joy, for he restores to man his righteousness. Deuteronomy 4:7, For what great nation is there that has God so near to it, as the Lord our God is to us, for whatever reason we may call upon him. Psalm 145:18-19, The Lord is near to all who call upon him, to all who call upon him in truth. He will fulfill the desire of those who fear him. He also will hear their cry and save them. Matthew 18:19-20, Again I say to you, that if two of you agree on earth concerning anything that they ask, it will be done for them by my Father in heaven. For where 2 or 3 are gathered together in my name, I am there in the midst of them. Matthew 5:16, Let your light so shine before men, that they may see your good works, and glorify your Father in heaven. Mark 16:15, And he said to them, Go into all the world, and preach the gospel to every creature. Sa dili pa kita magapadayon sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, sama sa naandan. It is our routine that in order to be filled by God the Holy Spirit, and God the Holy Spirit will control us while we study God's Word, then we have to rebound gikinahanglan ang atong paghabwa, sugid sa tanan natong mga salang nabuhat ng adlaw. Kay kini kun dili nato isugid, mahimo lamang babag. It will be a block. So a barrier sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, ang imong giatubang mao ang imong free will nga hinatag sa Dios. Ipagamit ka na nimo nga unta ikaw makahimo sa labing maynungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Kaya diya sa Acts 16:31 nagsulti ang pulong sa Dios, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Therefore, magampo ta sa hilong. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo niining lain usab nga adlaw nga imong gipadangat sa among kinabuhi nga aniya pa kami sa ka-skill sa among panlawas so napay kalantip sa among pangisip kini gumikan lamang sa mong kaluoy imong grasya ug nagapasalamat kami kanimo sa imong plano sa among kinabuhi. Ug niining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong mao kini ang paagi
nga among gipakaon sa among gipakaon ang among kalag sa imong mga pulong, kay di man mabuhi ang tao pinagi lamang sa tinapay kundili sa matag pulong nga magagula sa imong baba. So wani kami karon pinagis pag tudlo ka namo sa balang Espiritu Santo sa tanan nimong kamatuoran, ilabi na nining among giduputan sa pagtuon. The doctrine of the fantastic life, hinunta lang. Yeah, well, actually, ang title gyud sa atong tunanan mao ang The Doctrine of the Supernatural Life. Daghan man tag masulti ba hiniining atong maong matang pagkinabuhing dili kasagaran. So kung ikaw bag-o pa o buot gyud kang masayod unsaon pagkinabuhi niini, pinagis pagtudlo ka nato sa balaang Espiritu Santo. Dili kini ang atong huna-huna kini sa Dios. Busa ato kini gidawat uban sa atong pagtuo nga bug-os lunsay nga atong pagtuo kay kini gikan man sa hunahuna sa Dios. Okay? So magpadayon kita karon sa atong pagtuon kay thrilling kayo ni. Okay? Padayon ta. Una sa tanan. Nag-ingon ta kagahapon nga ang pagkaarugante nagapadayag kini sa iyang kaugalingon in many ways. Apil na niya na ang iyang pagrebilde batok sa autoridad. Bisan pa ang mga ilado nga mga magtutuo sa ilang panahon, nahisukamon. Nahiluka pa mangani kini sila. Niining maong sala sa pagkaarugante. Pagka mapahitason. Ginamit ang malig-o niya nga pagtuo kadtos Moises. Nga mo'y nangu sa mga Israelinhon pahilayo sa Ehipto. Iyang gisaligan ang Ginoo. Bisan pa ang pulang dagat, the Red Sea, diha sa ilang atubangan, o ang mga kasundawhan nga Ehiptohanon didto sa ilang likod. Gimanduan ni Moises ang gipangkuyawan nga mga Israelinhon sa dili pagataranta. Not to panic. Ayaw mo kahadlo ko'y. Kundili sa iyang pag-ingon ngadto kanila, ayaw ka mo kahadlok. Pabilin sa inyong nahimutangan. Ug tan-awa, sudunga ang buhaton sa Ginoo niini nga adlaw aron pagluwas kaninyo. In English pa, stand still. Behold the deliverance of the Lord. The Lord will fight for you today. Naman na sa Exodo 14:13. Tuod man, gibahin, gitunga sa Dios ang pulang dagat. God parted the Red Sea ug iyang giluwas sila. Nahuman mo labay ang kapidaan ka mga tuig didto sa gitawag og Meriba. Kini si Moises tungod kay giabot naman ni siya sa pagkaarugante, niabot gyud. Misupil sa direktang mando sa Dios nga pasultihon kini siya ngadto sa kabato. Aron gikan ni adto mabuhagay unyang tubig alang sa gipanguhaw nga mga Hudyo. Exodo 17. So resulta niya itong iyang pagkaarugante o paghimo niya niya itong daotang desisyon na wala noon siya tugotis pagsuod sa yuta sa saad, promised land. You see? Now, sa laing bahin, si Apostol Pablo ang nagsuwat sa nabantog nga mga doctrinal epistles diha sa Biblia. Miatubang usab kini siya sa problema sa pagkarugante. Sa diyang misupak siya sa Dios sa dili niya pag-adto sa Roma, suma sa gimando kaniya sa Dios, inay nagtuman kini siya sa pag-adto sa Jerusalem. Nanas mga buhat 18. Tungod niya itong dautan niyang desisyon
Ang nahiaguman niyang resulta niadto mao nga siya gidakop na hinuon kini siya ingon nga binilanggo o gipada kini siya dito sa Roma nga kinadinahan in chains. Now, diha sa 1 Pedro 5:5 ngadto sa 6, mao kini ang pulong sa Dios. Kontra sa Dios ang mga garbuso, meaning mga arugante. Apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Busa, pagpailalom kamo sa gahom sa Dios, aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Prinsipyo, ang tawhanong mga solusyon, maisip nga dili solusyon. Ang Dios nung mga solusyon ra, mao ang matuod nga solusyon. In other words, in English, human solutions are no solution. Divine solutions are the only true and genuine solution. Now, sa makadaghang higayon, matagadlaw, kinahanglan ta sa pagpili, dapig ba kita sa Dios o supak ba kita kaniya? Kung mohimo ta niining pagpilia, inubanan sa pag-arugante, atong gipili ang atong solusyon ug ang kadulom sa pagkawalay solusyon. Apan kung kining pagpilia, ubanan ta og pagpaubos, atong gipili ang hingpit nga solusyon nga iya sa Dios, God's perfect solution, nga mao ang pagpuno kanato sa Espiritu Santo, ang atong paggamit sa doktrina diha sa atong kalag, paggamit sa 10 problem-solving devices, uguban pa, ug atong gibutang ang atong kaugalingon sa kamot sa Dios. 1 Pedro 3:8 ug 9 na kanayon. Sa katapusan, hiusahan ninyong tanan ang inyong mga una-una ug pagbati. Paghigugma ay kamo, sama sa mga magsuon. Pagkaluy anay o pag mapaubsanon kamo. Ang dautan ayaw balusi og dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasi og panghimaraot. Balusi hinuon kinig panalangin, kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Now, sa ingon nga ang Dios nagamando man kanimo sa pagbaton ug pagpaubos, usab siya nagamando kanimo nga magmasinugtanon ka sa iyang pulong. 1 Juan 5:3, kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Karon, ang Dios pinagi sa iyang grasya nagahimo nga sayon alang kanimo sa pagka masinugtanon, to be obedient kaniya. O gumikan niya na ikaw magkakinabuhi sa espirituhalong pagkinabuhi. Gihatagan ka og gahom sa Espiritu Santo. Ang maorang matang gahom nga nakapalahutay kang Ginoong Hesukristo sa pagpabilin didto niya sa krus, samtang iyang gisagubang kadtong mabangis ug way puhangod nga pagsakit kaniya tungod sa matag sala sa tibuok nga kasaysayan sa tao. Mateo 11:29 ug 30. Si Hesukristo mibungat sa pag-ingon og, isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. In English, learn of me because I am meek and lowly in heart, and you shall find rest for your souls. My yoke is easy, and my burden is light. Si Jesucristo, nagasulti kaninyo niini,
Ana ako'y pagpaubos. Kinabubuton kong ihikaw ko ang akong kaugalingon. I was willing to deprive myself of my deity. Ihikaw ko ang akong kaugalingon sa akong pagkadiyos ug ang akong pagkahimong tao. Kat unigikan kanako ang pagpaubos ug ang pagkamasinugtanon ug musayon ra ang kinabuhing espirituhanon. Tiyaw mo na, saan kini ni Ginoong Kristo? Ang personal mo nga gugma alang sa Dios nga Amahan mo'y nagapadasig sa imong pagkamasunugtanon ngadto kaniya. Ang labing tinuod, kung wa kay gugma ngadto sa Dios, di gyud kang magmasinugtanon ngadto kaniya. Musta? Ug niya pa, di gyud kang makahigugma kaniya kung wa kang kaila niya. Una-unaan lang mayo. Unsa man yung paghiw, bisan ganis tao. Unsa man yung pahigugma ko sa katao nga wa nimo maili. Ug imo lamang siyang mailan, ang Dios, pinaagi sa matag adlaw nimo nga pagtuon sa pulong sa Dios. Nagasabot ka? Sabta na. Ang matag Kristohanon may katungdanan sa pagkat-on sa doktrina sa Biblia, Bible doctrine, o sa pagkabot sa gipahimutang sa Dios nga tuyo og tumong nga mao ang pagtubo sa Kristohanon ngadto sa espirituhanon nga pagkahamtong ug nga iyang mahimaya ang Dios. Diha sa Juan 14:23 ngadto sa 24, si Jesus miingon, kung imo akong gihigugma, tumano nimo ang akong mga sugo. Siya nga wala mahigugma kanako, dili mo tuman sa akong mga pulong. Dayag ug tin-aw gyud kang gisultihan sa Dios. Nga kung wa ka mahigugma kaniya, dili gyud ka mutuman kaniya. Ang personal mo nga gugma ngadto sa Dios, mao'y magdadasig, motivator sa imong pagkinabuhi sa espiritualong kinabuhi. Kung wa kay tinguha sa pag-ila kung kinsa ang Dios, aron unta imo siyang mahigugma ug imong tumanon ug sundon ang iyang plano sa imong kinabuhi, di gyud ka maningkamot sa pagkat-on og doktrina. Ug mao nga wa gyud kay laing pagadangatan kundi ang tuman nga kapakyasan. Loy, apan Hinuon higala ani ay usa ka pagpatinaw kanimo. Paminaw gyud maayo nini. Bisan og wa gyud kay nahibaw-an og nakatunang doktrina sa Biblia, apan imong gituuhan si Kristo ingon nga imong manluwas, moadto ka sa langit. Yes? Nakadungog ka. Mahilangit ka higala. Misang wa kay doktrina. Apan nanaalid akong apan diha. Subo lang una-unaon nga. Nasipyat ka sa pag-angkon yan to mga mabulukon, labihan sa kadagko o kadaghang mga panlangin nga giandam sa Dios alang unta kanimo. Kung nakakabuot ka pa sa pagkahamto nga Kristohanon, both din sa yuta, ingon man dito sa langit. Panalinan ka sa Dios kung magmatinumanon ka sa iyang pulong. Tungod kay daghan man mga Kristohanon nga mahikalimot ang kinabuhing Kristohanon sama ra sa iyahang naangkon niya higayon nga siya naluwas. Ang Espiritu Santo mao'y mupadayag sa mga espirituhanong kamatuoran may tungod sa kaluwasan. And now that you are saved, now that you are a believer, ang Espiritu Santo mao'y mupadayag sa mga kamatuoran alang sa imong pagkinabuhing Kristohanon. Kasabot ka? So, atong masabtan dinhi nga kining mga pulong sa Dios alang sa usa ka Kristohanon. Now we are moving forward din is kinabuhing Kristohanon na the doctrines of the Word of God resident now in the soul of the believer
are the only means by which we can know who and what God is and thus come to respect and love Him. Manungdanon pagayo kining maong prinsipyo. Tungod kay way laing pagi nga atong angkon ang insakto nga relasyon ngadto sa Dios gawas sa ato ang pagkat-on may tungod sa Dios. That is the reason why ang usa ka di magtutuo sa higayon nga mohimo siya desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Kristo ingon nga manluluwas. Siya ipakataho pag-usab. He is born again. Sanglit kay ipakataho ka man pag-usab. Nga hatagan ka na niya lang bahin diin may kalabutan na sa pagsabot, pagkat-on sa mga pagsangkap sa Dios alang sa matag usa ka magtutuo. So, sa ato nang gitun-an nga inig kaluwas sa dili magtutuo, mausab diha dayon ang iyang kahimtang. Kaniadto sa wa pa siya maluwas ang iyang kahimtang mao nga siya buhi siyang lawas sa patay spiritual. In English pa, he is physically alive but spiritually dead. Karon, yan ang higayon nga mohimo siyang positibong desisyon sa pagtuo ni Ginoong Kristo. Ingon nga iyang manluluwas, ang iyang kahimtang will instantaneously change. Now he becomes both physically alive and spiritually alive. Okay. Balik ragutan niya tungwa pumaluwas ang tao. Ang dili magtutuo, an unbeliever, is otherwise called natural man. Natural na siyang tao. Og mao kini ang inungdan ngano nga ang ordinaryong tao o ang natural nga tao di gyud makatuhog o makasabot sa mga butang nga iya sa Dios. Sanglit wa man diha kaniya ang katakos. Ug mao kini ang kahimtang sa usa ka natural nga tao. Doon na siya kinabuhing physical, apan wa siya katakos sa mga espiritual nga mga butang. Wala. Ug ang resulta niini, tanghang mga tao karon ang manggiimbento og ilang kaugalingon, mag-imbento og mga tawhanon nga mga paagi. Mga paagi. And yet, di naman unta ta angay nga magsigi og pangutanaw, magsigi og panghiyawat tungod kay tin-aw, tataw, klaro naman gilatid sa insakto o gipahimutang naman ng tanan sa Dios sumala sa naisulat diya sa balahang kasulatan. In fact, ato namang tunan pod nga alang sa Dios iya paganing gipatigbabaw ang iyang pulong kaysa iya ngalan. That can be found in Psalms. So sa diha nga ang usa ka tawo makadungog sa mayong balita sa kaluwasan, ang mopatin-aw, mopaklaro, mo pahimo nga tataw kaniya sa iyang nadungog, mao ang Espiritu Santo. Kay kung walay Espiritu Santo, ang ordinaryong tao, the unbeliever, di gyud makasabot, bahig kaluwasan, dili gyud. Bisag unsaon nimo sila eksplikar. Mao bitaw nga naay mga tao nga mosalikway will reject, will refuse sa pagpatinaw, pagpaklaro sa Espiritu Santo. So, di gyud nimo lagi sila mapugos. Wa may pugsanay. Di man gani magapugos ang Dios. Nawa ang katungdanan nato nga mga magtutuo, ngadtos mga dili magtutuo. Our obligation, our duty to the unbelievers, maura ang pagpadayag, pagbutyag bahin sa kaluwasan ngadto kanila, maura. Ayaw na pamugos. Ayaw. Kaya kung musuway kag pamugos nila, gausik-usik ka lang sa imong panahon. Besides, nga nahigawas kas tinuod nga pamaagi. Huwag ka musubay sa protokol sa Dios. Naggamit naman ka sa imong emosyon, inigbuhat ni mo ana, di ba? So ayaw pugsa.
Kung balikon, di man gani makapugos ang Dios. Ikaw na ba hinuon? Kasabot ka. Okay. Sa laing bahin, daghang mga tao, labi na karong panahon na, nga mangutanag, kinsa magud ang Dios? Kung pananglitan na tao nga mangutanan nimo, kinsa man ang Dios? Who is God? Be. Labi na nga, nahibawan ka nga, Kristohanon ka, unya pangutanon ka, kinsa man gyud ang Dios. Abe, unsao man nimo kini siya sa pagtubag. Ang umutubag po kag bitaw, no? Kinsa bitaw gud na siya, namura. O tingali mo padayon ka sa pag-ingog, nahibaw ko nga siya mo, hingluwas na ko. Now, di man na ang Diyos, buhat man na niya, plano man na niya para nimo. Dapat kinsa mangyod ang Diyos. Itong gibalik-balik kini pangutana, na maubitaw na ron. Ingon nga Kristohanon, kinahanglan unta, tanang Kristohanon, musugod na o pangutana nga, kinahanglan makaila na ta sa Diyos. Di aw may gihatagan gud niya og kaluwasan. Nya wa kaila niya. Sa naluwas na ta, iya na pud tanggis ang kapan. Apan wa pagyud ta kaila niya hangtod karon og kinsa siya. Now listen. Paminaw mayo. We must realize first of all that everything God does or sponsors comes from His essence. That means, kinsa ug unsa siya, who and what God is. Ang tanang gibuhat sa Dios, inumdumi. Remember that. Kaya ang ato rabang nailan sa Dios, mao nga siya labang makagagahom. Hingpit, perfect. Apan ana ra kutob. Pero usahay, murag di ganit kaayo mutuo nga tinuod na kaayo. Kay kung natong tanahon, kung usahay na ay mga kasanitian o mga kahimtangan nga atong agian sa atong kinabuhi, mura magmuabot sa itong huna-huna ang pangutana o manigitugutan man ni sa Diyos. So, that means, wag yun di ay kakaila sa Diyos. Mao nga sa matang hitabo, musod dayon sa imo una-una ang pangutana o ngano maning tugutan man ni sa Diyos. Why did God allow this to my life? Why did God let this happen to me? Inguna na bang mga pangutana ba? Now, naklaro na diha. Naklaro ka diha nga kuwang ka pa sa imong pag-ila sa Dios. Wa pagyud nimo siya maili, correct? Kayo know what? Actually, kung nakaila ka pa sa Dios, nailhan mo gyud siya og maayo, di nakamangutan na ngano man ni, ngano man na. Kay unsa? Nahibaw ka na sa hinungdan ngano. You already knew the reason why. You know what I mean? So balikon ko, nga di nakamangutanag ngano maning gitugutan maning hitabuas sa Dios. You know the reason. And you also knew sa dagan sa plano sa Dios alang kanimo kay nahibaw man pud ka sa plano sa Dios. Gusto? Kay wag yung kakaibaw, wag kakaila sa Dios. Mao na usahay, mura pag yun kag naa kay mga pangutana sama niya na. So remember this, ang tanang mga hitabo, paminaw, ang tanang mga hitabo, tanang mga pagsangkap, ang tanang gihimo sa Dios, tanan nga giagian ninyo, matud pa ni Apostol Pablo, quote unquote, ang tanan ninyong gisuffer nga mabasa des Galacia, ang tanan nga inyong nasinati sa inyong pagkinabuhi gikan sa inyong pagkaluwas hangtod karon. Kinumdumi, resulta kala tanan sa pagka-Diyos sa Diyos. Now, whether the workings of the universe,
the principles of divine establishment or the work of the cross. Every jot and tittle of Scripture is based on the attributes or character of God. Kining tanan, ang pagmugna nining universo, ang pagmugna sa tanan, kining pulong sa Dios. Ang mga gipahimutang sa Dios nga dagan sa kasaysayan. This is all based, pinasikad kini sa pagka-Diyos sa Diyos. Okay? Magsigi ta gamit niya ng panultihana ang pagka-Diyos sa Diyos. From sustaining the universe to blessing believers, everything God does is based on the attributes of His essence. Again, ang pagka-Diyos sa Diyos. Okay? Therefore, before you can appreciate what God gives you or what God is patiently waiting to give you, Isaiah 30 verse 18, you must first come to appreciate God Himself. Sa gayon nga arang ng pagkatinuod sa Diyos sa imong kinabuhi, wa na kanang mga pangutana ngano man to Dios, ngano man ni Dios, wa na. Every time nga nahitabo, all that you're gonna see is ang nagadagan nga pagpahilula sa Dios sa iyong plano alang sa imong kinabuhi. Therefore, the Lord longs to be gracious to you. And therefore He wants on high to have compassion on you. For the Lord is a God of justice. How blessed are all those who long for Him. Mao ka nagisulti Isaiah 30 verse 18. Usay buti pasabot. What does that mean? Pareho ko sa atong gibasa ng mga verses, di ba? Nagiandam ng daan sa Diyos ang tanan nga imong kinahanglanon nining kinabuhi. So good niyadtong from the moment you made a decision to accept salvation by faith alone in Christ alone, until nga ma-rapture ka o mamatay ka ba sa imong lawas, giandam na sa Dios ang tanan. Everything nga para sa imong pag-angkon for you to exploit all the things that God has prepared for you. And because of that, gahuat ra ang Dios unsay mga desisyon nga imong himuon. I hope na klaro nimo kini. Mabitaw nga atong masumpay ngano nga kitang tanan nga mga magtotoo moatubang man sa judgment seat of Christ, sa bema seat. Okay? Kay paminaw, ang paghusay gud nato o ahusayon man tas mga angay natong mabuhat ug sa mga ingnon ta nangabahaw nga mga gipangandam niya ba. Okay? Kaya ang pangutana manggod nga moabot ana sa mga angayan natong madawat, way problema kay hatag man, pero ang pangutana kanang husay nga gisgutan diha kana bang pangutanaha nganong wa man nimo madawat nga ako naman ang giandam para nimo. Not only do all God's actions reflect the aggregate of His attributes, kining attributes of God critical ni kay usanis gikinahanglan nga masilsil o matiman-an sa hunahuna sa matag usa ka magtotoo. But since God is a person, persona ang Dios baya. Di ni siya ingon nga usara ka imagination o handurawan para nimo. Ang Dios kinahanglan ang nahimo na siya nga ingon katinuod sa tao nga naas tapad nimo karon diha. Samtang naglingkod ka diha. Mas tinuod pa ang Dios kaysa tao diha ang imong tapad. Kung naaman galing kay tapad ha, hinaot ingon na niya na ang Diyos katinuod alang kanimo karon. God, again, I would repeat this, God is a person. Exodus 3:14, I am that I am. Kaya katugod si Moises, nangutan na
kinsa man ka Ginoo. Now, by the way, ug mangutana ka sa Dios ug kinsa man ka, unsa may tubag sa Dios nimo? Mutubag na siya, ako mao ako. I am that I am. Kaila naman tingali kag ako mao ako. So, that means ug unsa imong nailan ako, mao na ako. Ako na. Okay? And that is why it is incumbent upon every believer to learn and know as to who and what God is. Kasabot ka? All His actions always involve sa iyahang pagkapersona. Mao na, nga when you learn about the person of God, muminos ang imong mga pangutana basin sa imong kinabuhi karon. And you know what I mean. Mas mo klaro na para nimo ang dagan sa imong kinabuhi. Aw hinom dumituod. Di ba yata permanente din Kitang tanang mga magtutuo, adto man tang tanan mo sangko dito sa judgment seat of Christ. Ang uban, mauna na. Sa paghuwat, kita maawahi. Ang uban maawahi, ang uban maguna, maghuwat dito. E matod pas pulong sa Dios sa may tabo ng judgment seat, why maguna sa judgment seat o why maawahi. Unya tingali mo yun kadto din nga matay na. Maghuwat to nato nga buhi pa. Did you know that? Pero niya nang higayon nga kitang tanan hatagan na og resurrection body binanhaw nga lawas. Kaya di man ta makaatubang sa judgment seat without our resurrection body. Well, I hope you are following this particular study. So again, why maguna? Why maguna og resurrection body? Ang nangamatay na ron, wa pa ni sila'y resurrection body. Inigamot dito. Apanaan na sila'y body lawas nga ingnon tataghuat o interim body. Temporaryo ba? Sa tuyo, nga aron sila maka-interact didto kuyog sa to Ginoo. But they are standing by for us. Kitang niya pa dinhi. Nining kalibutan na. Bulahan gud tang niya pa ta dinhi. Do you know why? Naibaw ka ba? Ilhanan ka na nga dula pa'y mga butang o naa pa'y mga sangkap nga giandam ang Diyos alang kanato nga wa pa nato madawat. You see? And God wants us to receive all of these things. Mao bitaw sahay kung natong una ang style sa Diyos ba? Again, remember this. God is perfect. So di gyud ka kaingon og God nga nung giunaman to nimo. Dili mahimong mangutana ka sa Dios o ingon ana, dili. Paminaw, ang tanan nga lihok sa Dios pinasikan sa iyahang pagka-Dios. Sabta ka na pagayo. Ang tanang mga hitabo pinasikan tanan sa iyang pagka-Dios. Kitang mga tao, igo artang mo katon kung kinsa ka nang gitawag og Dios. Certain things God does exceedeth one or the other of His attributes, but all His attributes always function together in perfect coordination and harmony. Ang pagka-Diyos sa Diyos, daghan siyang attributes which iniglihok ni nila mo'y ga-compose, nagalangkob sa iyang essence nga mo'y nakahimo niya nga God. Kining attributes. And do you remember the infographics ini? Ato maning i-distribute sa napog at attributes sa Diyos. Okay? Ang pagka-Diyos sa Diyos. Naas na po niya ka attributes. God, ang iyang essence, ang iyang pagka-Diyos composed by His 10 attributes, namely, as a review, ang iyang sovereignty, then ang iyang righteousness, His justice, His love, His eternal life, His omnipotence,
His omniscience, His omnipresence, His immutability, and veracity. This is who God is. I hope na silsil na kana nimo ang iyang napulo ka mga kinaiya. Di na nato sa tun-ani, tagsa-tagsa, kaya natun-an naman ni nato. Natun-anan ni nato kaniadto sa atong paghisgot by His Trinity. Well, anyway, every now and then, tukbilon man ni natong doktrina usab. Now, going back to our lesson, kini silang attributes sa Dios. Eternal life, nga usa sa attributes sa Dios means God is eternal life. Love, God is love. Ang Dios dili mahigugma. Ang Dios mismo mao'y gugma. Kasabot ka? Sabta na, ang love sa Dios personified in God Himself. Then, there is justice. Tungod sa pagka-perfect sa Dios, kining iyang mga attributes, perfect pod, of course. So, di mahitabo nga muusab-usab kini. Righteousness, ang pagkamatarong. Sovereignty, ang iyang pagkalabawng makagahom. Omniscience, ang iyang pagkasayod sa tanan. Omnipotence, ang iyang labaw nga pagkagamahanan niya. Now, the attributes of God, like sa iyang omnipotence, all-powerful siya. Siya ko'y creator sa tanan. Siya na po'y muguba sa tanan. Right? Kay bao tana. Paminaw. Ato ning ipadayon ugma. Dinita mo nung usa. So ayaw sipyat sa pagsunod ng atong pagtuon niining doktrina nga mabulukon kayo the doctrine of this supernatural life. Magampo ta, balaan na mga Diyos, salamat. Niining among gipahimuslan nga grasya, ang imong kamaturan, nga mo lamang kini ang among panginahanglan sa among pagpadayon sa pagkinabuhi, nining walog sa mga luha, nga gidungala ni Satanas. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw ug dugang kanamo, bahin sa imong pagka-Diyos. Salamat. Nining among doktrina gitunan. Salamat sa among Bible study through the YouTube. Uban ni kami sa among pagbugbuwag karon, ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik ugma. Aron kami makapadayon sa among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.